Nakat-unan sa training o sustainable farming, gender inclusive o proteksyon sa panginabuhian ang mga Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs nga mga miyembro sa ARB organizations sa Basilan Province. Pinaagi sa duha ka adlaw nga Agri-extension, Gender and Development kun GAD Mainstreaming ug Agri-Insurance Caravan nga gipasugdahan sa Department of Agrarian Reform DAR. Gipahigayon sa Barangay Mensi ug Baluno sa Isabela City, Basilan ang aktibidad. Din sa sinta ka ARBO, members sa United Workers Agrarian Reform Beneficiaries Multipurpose Cooperative ug sa Latuan Agrarian Reform Beneficiaries Cooperative ang gipilawom sa practical training sa natural farming methods sama sa composting, bio-pesticides ug ang cultivation sa high-value crops sama sa saging, lanzones, mangustin, rubber, kakao ug uban pang crops. Gipangunahan sa DAR Zamboanga Sibugay Provincial Office ang aktibidad sa pakig-alayon sa Philippine Crop Insurance Corporation. Gipasabot usab ang gender equality sa agrikultura, din gibansay ang kababayinhan sa rubber tapping ug ubang buluhaton sa uma aron masiguro ang patas nga oportunidad ug mapalambo ang kayuhan sa pamilya. Nagsugod sab og pasundayag ang Philippine Crop Insurance Corporation sa insurance aron mapanalipdan ang mga mag-uma batok sa mga kawad-an tungod sa mga peste o kalamidad. Gipahibalo sa DAR nga dunay susamang caravan nga ipaygayon sab sa 15 ka ARB organizations sa tibuok Zamboanga Sibugay ug Zamboanga City sa mosunod nga mga bulan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.